Mihilak si Teresa kay misupak magyud siya sa gustong mahitabo ni Alan. Misugyot na lang ang dalaga nga moduol sa Witness Protection Program sa gobyerno. Apan kalit na yung nahinumdum si Alan ngang hipi sa kapulisan, suod kayo sa mga sides. Ilabi na si Roger. Ug nagbalik-balik siyang unahuna ang tao nga nag-ambus kaniya nga tao rasab ni Roger. Sa wa pa matubang si Bebet ni Roger, iyang gitawag si Teresa aron mabati nini si Roger. Gisud ni Bebet ang iyang cellphone sa bulsa sa iyang pulo. Ug tuod man, tinaw og klaro kayong nabati nila ni Alan ug Teresa ang gipanulti ni Roger. Ilabi na ang gipanulti ni Roger ngadto ni Bebet. Ingon ko anak kung mahiubos ko. Ug mapungot ko sa taong traidor. Kinaot nga dili ka ingon anak bit. Ano basa mo nang imong kasulos bit? Nakaihi ko, sir. Sus, di mo ko parehas ka na ikatalawang taon ni Alan bit. Ihis ka do. Nando ka? Kuan sir. Unsa may imong gikahadlokan? Kuan ko sir. Ang akong gisulti nimo? Sir Roger. Usang day pagsabot nimo. Diba? Usang day pagsabot nimo sa kong gisulti nimo, Ben. Muramag. Wala makinabot ato. Wala kinabot ato. Dili man ikaw mo ay kung gipasabot atong gisulti nako. Buoton ka gubit. Nung sa kabayo eh. Amigo magkata. Mao di kasabyog mo traidor nako sa. Sir, basa nang kasunis. Ang akong gipasabot katubang mga tao nga traidor unya mutabang og libod sa gusto nako mahibaw-an. Maura na. Wala dili ka man traidor. Amigo ko ka na ako. Unya amigo sab ko nimo. Sige bet. Sorry kayo. Ya, anto na ko og salamat sa imong respetar nga gihatag diri nako. Aray nako sa. Bisan kinsa ang sultihan ni Anthony Roger, mation gyud og kahadlok. Si Bebet pa ka. Hello, Tess. Bet, nabati ka na mo ni Alan. Gilawat speaker na ko ang cellphone. Hello, Bet? Magkuha ko ilisan sa akong locker, please. Basa kayo akong kasunis. Sorry kayo, Bet. Ayaw pagsuri, oy. Masaha ka di ay nga. Magsuri ka man. Nagkuha na akong ilisan sa akong locker. Wah, nga bitaw ganiha. Tanaw ko na kong Roger. Murang yung nagduda nga gilimod na ka, Tess. Kaingon ako mulakaw na. Nibalik man. Mao to. Iya kong gipadutlan og sulti. Kuya, hawak mata ni Roger, oy. Murag nagtuyok ang duha ni kakalimutaw. Mao to yung sulti na ko. Nabati man ka ninyo ni Alan. Nabati na mo ang tanan, Bet. Salamat sa imong tapang. Hain magin mo ron. Pwede ko makaanha ninyo? Kaniyot. Ines, Bebet. Dili ko masukot. Okay. Bet. Tess? Ayaw lang una ron. Sa sunod higayon na lang. Wala problema, Tess. Nagkasabot ko. Sige, kayo maligo pa ko. Nanimahaw ko aning ansura. Gikuyawan ka ganiha. Nadlugin ko nagtanaw niya, Tess. Ako na lang namatingunan niya. Nabasa akong kasunis. Sige, maligo na ko. Tawagan niya ko. Salamat, Bet, ha? Bye. Bye. Sige, bye. Nagkanam na og kausap ang mga linihukan og sinultihan ni Roger, Lan. Lahi na siya. Kung itandi na ako kaniadto. Tungod tingali kinahugno siya nga niakan ako. Ugwa ka dito niya mahigugma. Tungod sa tingali sa may tabo na ako. Na doon ay nagtinguhas kong kinabuhi, Musa. Kalikayan nga batiyon sa niyang ang kabalakang may tutang may tabo na ko. Tungod kay tinuod mo sad ko. Tinuod
nga sobra pa sa igsuon ang iyang pag-ilan ako. Tinuod masad nga suod kayo nga mong masig kapamilya. Gusto na kang matug, Lan. Lan, ayaw lagi ka palaka. Misamot ang pagsabot sa akong mga ginikanan ng panahon na. Sila pa gani ang misugyot nga di ka gyud nako kapiyaan. Usa sila sa misugyot nga mobakasyon o na ako. Ayaw ka balaka nila. Misabot sila na tong duha. Tana. Kining bos-bosing ay lagkalay na halaga suko na kung sulti ni mo bosing. Kuan god ka ng hindi pangpangilabot ako ka ng kuan na ka ng ano kun mangkot pa tisoy ka murag kag Espanyol og naong wapo ka kwartahan lain-lain lang sakiran. Ano kun kayo kung gamiton lang nimo ang imong kaambong sa uso lang kapapay nga mo Teresa? Wa ka pa magkatilaw nga bundaran ng botilya ang imong ual dyan? Kita na po si mo, kita na kapila na ka. Basta hinulon pa ni mo kining kumukul-bakul. Taka nagtinahian. Pero buhay pa Dili ordinaryong botilya, Aljon. Parehas ba aning botilya sa binong stateside nga inyo karong giinom ni Patik? Kininoon bosing baka ko te buak kitang una ko pero kinsamay makaako ka taon sa pagpunal bosing Ako bukon ako ng botilya sa imong agtang ha? Pusing, ayaw taon pusing ito mamanoy ito wak na buwag na nga uli Aljon. Mao ni timan ang ako rang amahan mo'y gitugutan ko nga makahilabot sa kinabuhi na kong personal. Kawas ni Papa Sixto nga nilain. Matngon yun sa sunod na dyan. Porque buhi ka pa hangtod karon kay wa takapat siya sa sunod-sunod yung trabaho nga way hinungdan ang mga resulta. Nagtuog ka ng palangga ka na ko. Usaray akong palangga, Aljon. Bye-bye! Si Teresa sunod ayaw yung taon pa pangilabot, ha? Maparihas ka sa bildong lamisa ng imong mukuyaig, Aljon. Murag yun niya ng mga bildo ang imong utok. Makatag-katag. Oh! Pagbuha mong mayo nga masakpa na to kung hay magtako sa alam. Aljon. Hapit na kong madiskrasya. Uy. Ako yun kayo nagtuong mangganay kong nabuak ng ulo ni mo. Sige, tabi na patay. Ay, kuwag sila dito kaya sa likod na mabuak. Lahi yun kayo busang yun dyan, no? Lahi yun, lahi. Dili mailan masuko. Kuyaw pa na sa kinikernelio. Mangutana ko, Sixto. Mangutana. Unsa naman ang resulta sa kamatayon ni Pari Amado? Taon-taon na, di ba? Unya unsa man ang nahitabo ni Alan? Nabalita nga gibanhiga ng imong kinugos. Unya nabungkag ang ilang bahay.
Ang bahin kang pari Amado, naibaw ka daw 1 million ang gitunga na mo ni Roger Rihat ang sumakatutlo kung kisa nagpatay ni pari Amado. Nagsige pagpinangita ay karon. Way hunong. O ang bahin ni Alan. Way hunong. O sabay, way hunong ba? Way hunong ang pag-antos ni Alan? May pagmuhilom ka niya na. Magkahimo pa oroy, no? Magkahimo ka pa oroy? Nagkaon ka? Nagkupot ka rosaryuhan? Kinag-rosaryo ka? Hindi nagkakapapagpuntanan nga rin ako? Magkahimo ka pa na, oh! Magkahimo ka pa na! Way hunong ning akong ampo, Sixto. Bisag unsay akong buhaton, magsigi kog ampo. Kay para ni ninyo nga sa akong tanaw, kuwang na lang mogsungay og ikog. Demonyo na mugtanaw. Pagkagagit! Padong na sa pagkaayo ang imong mga samad ug mga pangusalan. Mga pila ka adlaw na lang gikan karon, maayo na ni. Basi gusto ka nang pauli. Dili pa ko mo pauli. Huwaton lang ako kung kanusa ka magpalayo aron mo tako. Salamat sa mong pagsabot. Basta, isaat yun nga mo tawag ka na ako, ha? Magpabilin ka magkontak kay tang duha. Ang tinuod, sultihan talaga. Niyara ko din sa mong dool. Gusto lang na akong abisan ikaw dili mahibaw kung hain ko magtago. Nagkasabot sa ko, Alan. Ayaw ka pala ka. Karon hisabtan na ako ang tanan. Salamat. Hello, Leo. Oh. Okay. Salamat, Leo. Ang siya balita. Tuanas mga mayong kamot ang mga drugas nga napalusot nilang Leo. Mga langit. Kasaligan yun kay kidis Leo. Giabot ka na sa Bukagor kaya nainomdom na sa Teresa. Pila na kaadlaw mawa mo sa makita kay tuwa ni Ana nog ambot og hain nakasila karong adlaw. O gusto kang magpahunga-unga na? Oh. Mao nga maghinay kong tako kay mo paara ka na patayon. Anang imong armas! Magpabutos na po ka mga bagasin sa paborito niyang armas. Nainanaw tayo na pinalangka kong anak. One store's away. Tana. Gusto mo makitanaw na patay. Tanawa ko noon nang na-surprise sa mga pesa o mga makinang. Hain ba? Nang nasa unahan, oh! Si Emil. Ang uyuan ni Alan. Siya ka na. Si Emil yun. Si Takanis Busing. Pati. Di ako manibila, John. Kaya kung sumuka kay malipat nga ako. Pautan patik na. May nang masundan dahil na to si Emil kung asa sa pingon. John. Busing. Di asa mong unahan si Emil. Uyuan pati walang.
Diya sa naglumpay ng mga tindahan sa surplus sa mga makina o mga pisa. Murag na may isang pisa o makina pagkaha. Bantayi yun ninyo mayo. Ayaw buwagi. Sundin ninyo. Higayon na kini. Aron mahibawan na to kung hain magtago siya lang. Bossing, kailangan man akong bukid may sosis sa tindahan o surplus. Sundin yun. Sundin yun, Aljon. Oo, bossing. Bye. Nakita nila si Emil? Nakita nila. Mihibawaan na nato kung hain magtago siya lang. Good morning, Musing. Morning, Bossing. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Diya na sila. Good morning. Oh. Uy. Anong nakukang ka, sir? Nagkuagog mga ranggo ninyo. Ako kinipagi. Kinahanglan opisyal pa silang tanawon ka sa tinuod ng opisyal sa Kapulusan, Roger. Sogdan na nato ang meeting. Makuha dayon nila ang mga sinakong syabo. Gusto kayong na pa, Sixto. Bisan pag magkinaunsa, dili masangit-sangit ni mga tawhana kay dagko ug mga ranggo sa kapulisan. Naibaw na mo nga dili ko gusto glangan. So, mao kini inyong buhaton. Mga langit. Nakita pa rin mo diyan sa sasakinan na may gawas si Emil ni Kastidahan. Wag man yun. Biya, pinakalakiha. Wa naman dali sa suot. Ay, wag ka minuaan ang kalakiha. Wa na may Emil dali. Uy, Susiyak maayo. ahak din eh. Mungutan ako. Bantay na yun sa pati. Bantay na yun siya. Sige na, basta wag di mapoy lang. Kini, bay, mungutan ako sa kubay. Hay naman itong tao nga nagkao, bitaw. O Lakers Cup, kunya, nagkansyuhos o itom. May edad na sab, may edad na. Bay. Wala ba ko kabantay si mong gingon, sir? Daghang mga tao din kanina o wako ka di panar. Ay nawa, ano na ka. Sige, salamat kay bay. Basin sa unahan, sir. Nalipat lang mo. Naapa may surplus sa unahan, sir. Sige. Nagkabati ka. Nagkabati ko, buddy. Akong giloud speaker ang akong cellphone. Gusto nyo ka, Emil. Nangita gudi mo. Bantay diha. Kay basig mo lipotong tawhana diha sa luyo. Nakarga na ba ni sa akong sakyanan? Nga diya ang napilian akong mga pisa. Karilan ako ihatag sa imong bata-bata ang bayad kay mubiha na yung kudinhi. Kisa ba itong tawanan, buddy? Mga tao nga ganahan lang magkinulukoy, bade. Salamat, bade. Perfect, buddy. Nagtuo sila nga wa ko makamati ko din na. Mubiyak na ko din eh. Ihuno na sa sikan na batik. Ihuno na ni. Kung sa nagkaliwat alin nilang alan mo sing mga tagulilong. Pasinagdagan mo dyan. Isunod ay nako.
ko sa tindahan sa surplus lagi, bossing. Nung talang ko sa tagiya, nagilipot na mo ni pati kang surplusan. Nung una mo sa makita, oy. Basin ba yung nakamat mo to si Emil ninyo, John? Ay, posible kay bossing. Kaniyot lang. Ano sa to? Baligianan sa mga surplus. Oo, bossing. O sige, biyaan mo diha. Timan ilang ang tindahan o ang tag-iyas tindahan. Ito na mitabang ni Emil. Sa? May mitabang ni Emil aron magkalikay ninyo. Tawagong talaw niya mo. Kaya busy pa ko. Bye. Nawa si Emil? Nawa lang ko no. Ipangutana ni Aljon ang tag-iyas surplus pero ang matugan. Tindahan ng surplus. Sa ato pa dito si Emil sa surplus. Dito siyang kauban sa army kanina to. Ug ang napangutana ni Aljon mao si Bitong. Ang kauban sa army ni Emil kanina to. Natural nga mitago si Emil ug bilimod si Bitong yang nangita si Aljon ni Emil. Bisan si Kisa mo yun. Bisan ikaw. Kung may mangita na ako, kung may bawa na ako, kung usa ko, mabugad na ka rin. Magad langit. Nagkapian si Noy Emil. Dini ka lang, ipagkanaog. Sugato na gusto Emil. Anda mo na lang ako ang lamisa aron mga unata. Una na kong nakakita nila. Katong nangutana bahay na ko, mao katong matol mo pa. Mo'y nag-ambos ni mo. Katong tao ni Roger. Bidali kong suod sa tindahan. May sekreto kining pultahan na gianan lahos sa luyo. Dito ko pagian ni Noy Bitong nimo. Pagantos mong tao, nabati na ko ang tanan kay giuna ang cellphone ni Bitong. O gi-loudspeaker na ko ang akong cellphone. Sama sa gibuhat ni Bibit niyang nagsulti sila si Roger. Magbantay ka, Chumil. Ikaw ang angay magbantay, Alan. Tiguang na ko. Kung magbinuang sila nako, di higod sila magmahay. Wa pa ko matagbaw sa kong pagka-army. Wa pa ko matagbaw sa mga gubat nga akong nagyan dito sa Mindanao. Ikaw ang angay magbantay, Dugalan. Excuse me? Mga unata? Ayaw sulti si Teresa. Dili, Dugalan. Mga unata, Chimil. Una lang, tawagon pala ko sa Bitong. Aron mahibaw nga na anak ko. Safety na ko. Hello. Buddy. Oh, Emil, buddy. Unsa naman ka? Ayaw nagkabalaga. Nauli na ko, buddy. Sorry, buddy. Medyo nahasol ka kaganiya. Awa man ganita mahasol kaniya ato sa gubat. Kadto pa ka nga gamay ra ato. Salamat, buddy. Amping niya, buddy. Ayaw kalimot sa atong moto sa 57th Ivy. Bawal ang mamatay. Oh, buddy. Bye. Bye. Usay bawal mamatay, Bitong. Usay bawal mamatay. Patay. Basaan ang res, Bitong. Bawal mamatay. Tapi, Adong. Tapi. Ang puwetyo, Emil, ang pagkaos lamisa. Sa ngalan, sa mahal, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Panalangin ni Ginoo kining mga pagkaon nga niya sa mong kananan.
Speaker sa namos pitong busing. Ay naman napita. Doon na namin busing. Ako'y malangay-langayan o gamay. Pabutan lang ko ninyo dito, ha? Okay, busing. Hinaot sa bunta nga imo na usab nga gipakaon kadtong mga kaigsuunan nga naglisod sa pagpangitag pagkaon. Kining tanan among gipangayo sa ngalan sa bugtong mong anak nga mao si Jesucristo, among manluwas ug manunubos. Amen. Sa ngalan sa mahal sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Ini pa kaayo ang utan, no, Emil? Oh, no, Emil? Kakauno na mo, Alan. Muinom na kong tubig. Murag miot nga kundukan. No, Emil? Kahaon na mo. Mubalik na kong karoon niya sa labis. Alan, nagpanghikap si Tio Emil mo sa iyong dukhan. Jo? No, Emil? Ngano? Kwan, galit lang kong kikurbaan. Unsa man di ayang imong gihuna-una? Pumali. Papaman na gini uli John. Ay, nay, ka na kong bunol ka niya, hoy. May bakay na bakol-bakol. Dako yung kaling untang army, ha. Veterano ko na sa army. Siguro na ka dako. Napasig din na ni kapos lang ha. Patay na. Ay, buhay pa. Higap na ko ang pabawalan. Pitik pa. Ang pagawas kay ako nagpipas ang madadaan ako ni. Ano ba? May kusik kasi. Bantay constant kayo. Kasakit sa kumasok na ko sa parte niya, madam. Madam. Ibalik. Sama mo niya ng libog siya mapatay na mo. Ito na sa pare ko. Gibunaran ako niyang o. Nailamos mo ko sa dugo ay. Sakit sa kong gusto. Waba ka na yung bali eh. Rasahan na siya. May mutan mas butika. Dami. Jo, kamay ka ragikaon, yun nagkadayon. Nanaog kadayon din sa silong. Nagsige kag-scan sa mga ngan nga naa sa punbok sa mong cellphone. Nakitawgon? Kitanaw ko lang ang numero ni Bitong. Grabe may ka badi-badi, ani. Sawa pa mi mag-retiros army. Klase-klaseng gubat sa Mindanao ang namong nagian. Hinumdum dyo ko aling tawhana. Naani siya'y batasan nga usahay lisod na kong masabtan. Sabi mo, Alan, na destino mi sa Samar. Kikaikwentro na mo ang mga MPA. Pagsigi siyang bagulbol nga nukuno nga mag-unay man ang mga Pilipino, batok Pilipino. Mga NPA, Pilipino sab kuno. Uglabaw na kami mga army, Pilipino sab. Primero ana, managana yun siya pagkablet aron pabuto ng yung armas. Ay di lagi kuno siya makaako pagpatay ug sama niya ang Pilipino.
Pero kung makakita na siya nga may muhayan ng mga kaubang army, anha na siya magpabuto. Mausap sa mga Muslim dito sa Mindanao. Magbagulbul nga po siya. Kay mga Pilipino ra lagi kuno gihapon ang among kontra. Mao gihapon. Kung makita na gani niya nga may muhayan na sa mga kauban, anha na siya magpabuto. Pero isog kayo tos bitong. Dili mahadlok mamatay. Master Sergeant Polito Santos. Madbalik ko. Tabang pa mo tulo. Mapili ang tabog unsay gusto ninyong away. Madbalik ko. Kanang patas ang laban. Armi yung kabitong. Kay musagol yung Tagalog kung manulti na. Ano sabay gustong alkansyo eh? Nakasabot na minimo nga patas ang imong gusto. Yan, so man pagkapatas ani. Nabisag, tabangan ka pa namong tululupig hapon minimo kay kadako ni mo kahakahao. Murkan sa Rambo. Nakaila ko ni mo. Kaniadto pa. Wa ko mo bilib ninyong amahan o anak. Maura na kayo nakadaot ba? Kay apil man dayo ng personal? Unsay inyong tuyo na ko ba? Dili ko gusto langay bitong. Gusto ko mas dali, mas labing dali, mas labing mayo. Ay marun magpuyo si Emil. Daan pagod lagi ko. Wa ko mahibaw. Sa ako nang gikaingon dili ko gusto langan bitong. Hain magtago si Emil o si Alan. Matay do. Misamot na gyud kalain ng akong una-huna ni mo. Kamu mo'y nagtinguha sa kinabuhi ni Alan, no? Hain magtago ang uyuan ug ang pagkumangon. Murag dool na kayo nga kung pagduda ron ninyo. Kini mo'y tubagan ninyo. Ug kamo mo'y angay manubag aning pangutana. Dili sab ko gusto liko-liko, Mr. Siles. Nganong inyo manggipatay si Amado Beltran? Ritubado ka bitong. Nganong inyo manggipatay si Amado? Humok ka kung makasabot bitong. Dili sab ka ko tigpantos. Kanang bunogon o na og maayo ang usa ka tawo aron makuha ang gusto na kong mahibawan. Dili ko anak kay kapoy-kapoy lang na ako. Mao nga last na ni. Hain magtago sila si Emil ug si Alan. Unsay rason ninyong mga silis kag gipatay man ninyo si Amado ug wa gyud mo matagbaw inyo pagyong patyon ang taslakan niyang anak nga si Alan? Musulti ka o dili? Naninguha mo matabunan aron bisag kamay way mansa sa pagduda nga mataw sa mga hunahuna sa tao nga muhatag pakunuhay mo 1 milyon kung kinsay makatugan, kung kinsay nagpatay ni Amado. Hain man ka ng 1 milyon ninyo, Mr. Siles. Ihatag na ko
Ihatag nako, Mr. Silis. Ihatag nako. Kay itugaan nako. Nga kamura di ay nagpatay ni Amado. Hain man ang usa ka milyon nga reward! May magani kimilanat kag taod-taod bitong. Nga dili mo ta ko gustog langay. Bisag usaon pa natog lubag ang liog anang bitong. Di gina mo tugan kung hain sila si Emil Galan. Hait ug utok nis bitong. Kay husto ang iyang pagduda nga kamis papasiksto nagpatay ni Amado. Waka sila mag-istorya si Emil. Bahay nga nagkaroon niyang kisulti busing. Why bisan gamayng nahibawan si Emil sa nahitabo. Laban ng bisan gamay, why pagduda si Emil nga kami mao'y nagpatay siyang igsuon nga si Amado. Labaw ng wa magduda bisan gamay si Alan. Okay. Bahala asa ninyo na ilabay si Bitong. Una ko niyo, John. Ay, nahibaw na kung unsay atong buhatong patay. Unsa man? Para sa kikoy, isuko ko nung siya ni Bosing pagpalabay sa kapatang lawas. Hingon sa ato ang atong buhaton. Sigilaw na si Emil bayan silang kaagi ni Bitong. Suod yung kayo silang duha. Nganong Uy, pasadi kong magsikig tutok ni mo yan. Hapit na tingaling ang adlaw. Dili na kayo ta makakita. Dali. Teresa. Nagbata na si Alan, Tess. Lan, sino yung Emil? Jo. Unsa kay nahitabo? Jo. Unsa nahitabo na Emil? Gibalita sa radyo. Karon pa nga gyud. Patay na si Bitong. Unsa? Jo. Nakita ang patay niyang lawas sa gawas sa sirado niyang tindahan sa surplus. Daghan kayo pinusilan ug may paskin nga gibutang. Vigilante ang nagpatay ni Bitong. Vigilante? Nahinumdum ba mo? Katong patay lawas nga gilabay dito sa nabungkag natong bahay Alan atol sa haya si mong amahan. Alan? Ninumdum ko si Emil. Ninumdum ko. Alan! Alan! Anagat pasagdi nga ako'y makiksulti kang Alan, Teresa. Gibati na sa siyang kahadlok na Emil. Gibati na sa siyang kahadlok. Alan. Kinahanglan dili angin mahibaw si Teresa bayan sa itabo ni Mughapon dito sa tindahan ni Bitong si Emil. Ayaw siya sulti nga magatoy ni hitabo ni Mughapon. Dili ko gustong abuton sa pagduda bahin sa mga silis. Alan. Tahon ni Roger ang nagpakita ni Mughapon. Gitabangan ka ni Bitong nga makaikis mong tao. Di pangutanas ni Bitong sa mong tao. Kung diin ka na paingon, huwag mo tugaan si Bitong. Nakaila ang mga silis ni Bitong. Di ay mga higayon nagikauba na mo ni Papa ni mo Amado si Bitong. O gikaila ni Bitong ang mga silis.
Ang posible kaayong hitabo mao kini. Nangita og paagis si Roger. Kay nahibaw siya nga si Bitong ug ako kauban sa army. Kauban mi sa army kaniadto. Dako silang pagtuo nga kay suod kami si Bitong. Nasayod usab si Bitong kung hain kitang duha karon magtago. Di babas ni Bitong kunain kita. Wah, Alan. Tio Emil. Alan. Angay pa ba kung magdua-dua? Army ko kaniadto dunganan. Nahibaw sad ko. Nasa buhi pa ang imong amahan. Kanunay kang dunay ipangutana. Ug bisan dili ka pa angay mangutana si imong amahan bahin sa nagkalain-laing kaso ug pamaagi sa krimen. Iya kagyong sultihan. Kunon sa'y mga pamaagi nini. Oo, Alan. Di na kita angay magduwa-duwa pa. Na si Roger mo'y nagtinguha si mong kinabuhi. Dili niya madawat nga naa na karon nimo ang babae nga iya sang nabuangan. Ikaduha ang tao nga mibanhig nimo. Iyang tao ni Roger. Nabuhi ka pa sa pagpamanhig sa iyang tao. Gusto gyud siya nga patyon ka. Kay hapit ang duha mag-unong og kamatay kung wa pa dayon ta makabiya og temprano sa tumbay. Mitago na kita apan wa gyapon si Hunong ug hangtod si Bitong na among taon. Way may bawan bisan gamay si Teresa. Bahin aning atong istoryahan, Tio Emil. Mo'y akong gusto nga magtuog yapon si Teresa. Nga inosente ug wa gyud ako'y bisan kamay pagduda ni Roger. Gusto nako nga mamintinar ang iyang pagtuo. Nga magpangurog yapon ko sa kalisang. Ug ayaw gyud pakita dito sa ilang ni Bitong, Tio Emil. Emil? Tess. Kumusta naman si Alan? Unsa naman siya? Nalisang ihapon sa nahibawan niya balita ni Noy Bitong. May arang-arang nagkamay ang iyang kibati. Wa na kayo siya malisang. Mahi mo na kung magkaduol niya. Nagpaabot siya nimo. May labot ni Noy Bitong, Alan. Wala ko may bawa basta kay gipatay og tuyos ni Bitong. Apan gitabangan ni Bitong si Emil nga makaikyas ni Aljon. Maong gipa-pick up ko si Emil sa pagtuo nga musulti siya kung hain sila si Alan. Pero nalimot na kong kadiyot nga kauban sa army sila si Bitong og Emil. Kauban bitaw sa army, kauban bitaw sa army, kauban bitaw sa army. Mao nga dili gyud mahitabo nga mutugan si Bitong. Bisag nahibaw pa siya kung hain magtago sila si Alan. Ikaduhang rason, nganong maamong gid siya tungod kay naprobar ang diha-diha niyang pagduda bahin natong duha nga mao'y nagpatay ni Amado. Wow! Oh. Gipatay ko na lang siya. Flor. Sama antong una. Kompleto na sabdang totoo. Kompleto sa kurong kundo na maganing sa butang. Limingaw na ko, Anida. Isulti na ko karon ninyo ang gusto na akong mahitabo. Patya na lang si Alanger. Wala naman ko lamiian na niya, oy. Wow!
Murag misiyok akong donggan. Wa ko kayo maklaro ang imong gisulti. Ka-OA, bayaan nga akong maguwang. Tanaw, wara ko na. Basi mag-away na siya mo. Basi mag-away na siya mo, ha? Roger, basi dali mo tiyas granada, Roger. Basi dali mo tiyas granada, Roger. Ilang na ko di A6 to, oy? Otro sa kang OA kaayo da. Isigihan yun akong puga ang akong utok. Dagka mga higayon nga mohila ko. Kay mahinumdum kong alan. Hangtod nga nakasabot akong unsa ko kabuang. Nakaingon ko, kabuang yun ay nako sa si Flor Celis. Ako ni si Flor Celis, anak ni Sixto Celis. Purbida sabno. Mabuang ko ni Alan. Purbida sa gikatawaan tingali ko ninyo sa suod sa ubay-ubay mga tuig na ulipon ang ako huna-huna o kasing-kasing sa usa ka Alan. Kaseryoso ba ninyong tanawon, oy? Si Pasixto parang salang mamilok na nagtanaw na ako o nga ako sa maguwang hinuktok kunuhay kadrama biya nato sa Hagbay naman unta ng patay laki ha, galing kay pugong-pugong kamanggon. Patya! Patya lagi si Alan! Mao'y pag-aingno, nagyatagad ka ng blanket authority ni Flor, Jer. Kinahanglang mahibawan na nato kung hain si Alan magtago pa siya. Kinahanglan yun! Huh, mga langit! Good morning, Busing. Good evening na niyo, buang ka. Good evening, Busing. Karoon pa mo magpakita na ko. Piling ko, buning ko. Hey, sige kong panawag ni mo, Busing. Pero kanat pirits ka man ko. Pero nagmonitor mas kanyukan sa kamatayo ni Bitong. Ngagipatay si Vigilante. Nahinumdum ko sa gibuhat ni Kikoy. Ingon usab anang istiluha ang inyong gibuhat. Ay, misoon na misapata ni Kikoy. Ganahan kay ko. Pagkahibaw ko sa balita, ganahan kay ko. Naagihayang pataglawas ni Bitong siya nakapilyas barangay. Kinahanglan dubli-dublihon na ninyo inyong trabaho. Why kaso ni Alan kay puting itlog mo ng tawhana, pero ang uyuan si Emil parehas ni Bitong nga army veterano sa army. Saksi mo ni Bitong isog Ipisal John. Mausab na si Emil. Busa dubli-dubliha ang inyong paningkamot nga mahibaw-an na to kung hain sila magtago. Sa laping darigat. Dili ko gustong mag-uol ka. Laban ang dili ko gusto nga mohila ka. Sa ako nang hikasulti, mutago lang ko. Niyar ko sa imong duol, Teresa. Para nis imong kalawasan, Alan. Misagot ako nga. Tagdugitang magkita. Huwag mga kinahanglan mo pa uli ka na sa inyo, ha? Alan. Mahadlok ko kung magdugay ka pa din, eh. Naibaw ka sa bagong hitabo. Alan. Unyas ka down. Yatod ka ni Tio Emil. Nato sa dagang sakinan nga mangagi aron magkapauli ka sa inyo. Alan. Ingahon ko ni mo. Ingahon ko ni mo. Pasailuwa ko nga naingunan niyang imo kinabuhi. Mahal ta ka. Buhaton ako ang kutob sa akong mahimo. Alan. Tessa.
Lourdes. Si Alan ba yung tao no Emil, ha? Naibaw na tanga humukayo siyang malisang. Ako'y mahibaw. Magtiksa na ita. Nakaw na, nanay taksi. Arin ako. Tabangi in taon mi, Diyos ko. Tabangi kami si Alan. Tuwa na siya. Tuwa na. Taksi ang gisakyan. Andam ka na. Diwat ka, Jumil. Okay. Ang una mo ang pagtigom og sistensya. Ang pagtiner og tag-as nga hangin sa kaluwasan. Alan, primero anita magdagandagan sa patag hangtod ka magdagan nata sa bukid. Dayon ang paglig-on sa mong kabukugan ug mga braso. Dayon tudluan ka nako sa mong gikamahuang martial arts nga original namo sa imong amahan. Gikinahanglan mo kini, Alan. Alang sa nauraunaan mong buluhaton. Oo, Jumil. Sunod na ko, Alan. Oo, Jumil. Dali ka nang maanad sa dagan, Alan. Dali ka nang mapuno sa resistensya kay batanon ka pa. Mupahuway ka lang ug usa ka minuto ug mubalik ka dayon sa pagdagan. Usa na ka minuto ang imong pahuway. Dagan na sab, Alan. Dagan! Kay niyar ko sa mong doon. Nagsulod nimo. Dagan yun! Ayaw panagana! Dagan, Alan! Dagan pa, Alan! Across Greece feed the winds which have been... Good morning! Hey, Sunista! Morning! Okay ra. Kamo, kumusta man sa mo? Okay na. Okay mo. Kumusta man mo din eh? Oh, si Bet! Bet! Kumusta ang bakasyon, boss? Okay ra taon. Guys, magsulti sa amin si Bibet, ha? Yes! Okay. Tinuor yun atas, uy. Wag ko kalibutan nga, nabasa na akong kasunis. Siya pa yung napaibawan ako. Kisa magoy di mahadlo nga, samtang may gipasabot siya na ako nga, nagduda siya nga milumod ko, ang iya laging kalimutaw nga, murag nagtuyo. Bibet. Tinuor bito nang sultin ako. Akong tambal ni Mutes, no? Ay lang pagkisulti kong Roger, kung kamukha mo rang doha. Kinahanglan na idagang mga tao sa palibot kung musukot ka nga magkisulti niya. Salamat, Bet. Muna na akong tuyo ni mo. Kumusta naman sa Alan? Magpalayo na siya din, Bet. Ha? Unya, ang inyong kasal? Igo-igo gitingali nga malinaw-linaw. Mahinayon gitingali ang among kasal. Ni asam siya? Asam siya Alan larga? Bisag iunsa ko siyang pangutana kung asa siya. Di cute mo sulti. Oray nakalisod. Paitas kinabuhing Alan. Trabaho na ta, Bet. Mo-report sa ako sa news chief. Tanaw na ko ang atong news beats. Dito na kugikan. Naibaw na sa madam nga niya ka na. Nagawa siya ni mo. Excuse.
minuto, Alan. Usara ka minuto ang pahuway. Okay. Nauman ako sa kaminuto. Daga na sama. Nagsunod ko nimo, Alan. Pinakaadlaw gikan ka nun. Kailangang pakusgan mo na ang imong pagdagan. Kailangang pakusgan mo na ang imong pagdagan. Lipay kaayo ko. Tiwasan gyud nato ang gikan sa nahitabo ni Noy Amado ug ang mga related nga mga hitabo sa kamatayon ni Noy Amado. Labi na sa nahitabo ni Alan. Daan ang nagsultis, madam. Nga mas maayo na nga ikaw na mo konsentrate sa maong kaso kay naibaw mo siya sa tanan bahay ninyo ni Alan. Oh, asam taron? Ngadto sa ilang Noy Bitong. Kinsang Noy Bitong ba? Jovito Santos. Kauban sa army kaniadto ni Noy email nga uyuan ni Alan. Oh, related kaya po na sa nitabo nilang Alan. Tara. Kanos ay lubong si Bitong. Ay, uban ako na ugma. Uy, Taga-Republic TV ay miabot na ilang patrolo. Uy, kauban ni na Teresa. Hala, hindot ako kami. Pahibawa na yung busing. Okay, Leo, okay. Buhatan na yun na. Basta kinahanglan bulusot na yun na. Thank you, Chief. Laing tulog ka bar sa sami kargahan sa makarna vehicle sa Mudunggo ug mas gabi. Ari na sa norte dong Gojar. Busy man kayo ako mga partners. Unsay bago? Pulos bagong grasya ang perming musod sa atong kaugaligon floor. Asa ka, Flor? Da, lingaw-lingaw. Iyawat mahilis na ning tumor sa gugma sa akong kasing-kasing. Ayaw kalimot, Roger. Huwag ko malimot. Bahin magkangalan. Balita niya ako sa dili pa ni mo siya to dason, Jer. Sigurado. Why, blame na. Bye. Aljun? Kaningaraot ako na nawag ni mo pero napaluot po ko kinaot ako sa Kung doon na bad news, doon na sab ko na good news, Aljun. Gusto ko good news. Unsay good news? Karang diyan mas Teresa sa haya ni Bitong Busing. Nana! Igo nang nahibaw ko mibalik na di siya trabaho. Arjun, ayaw gino niyo siya gilabyo na. Sunod-sunuri lang ninyo siya ninyo ni Patik. Okay, Busing. Bye! Mukhang nasimhot na kong kahumuti, Teresa. Tungod at tunga akong nabati. Nagpakita na si Teresa. Sinahinayon ko lang siya pa Sixto. Anam-anamon ko. Bakit? Kung diligil siya madahapaw niya, ang ipadagit na ko siya. O kunya, naibaw ka na kung sa'yo may tabuksuran. Kumot-kumoton. Siyalan. Oo. Kung mahibawan ko na niya kunain siya magtago. Naimpas ng tanang utang. Mga langit. Nagabot-abot ang mga army sa haya ni Bitong Patik. Huwag ka, murag, mabiya na sab sila sa Teresa. Sundo na to sila. No, tuwa na. Bilarga na sa Teresa. Larga sab. Kinahanglan dilis na makamatno na nagsunod. Tali na.
Adri. Ikaw? Gikan pa misahaya ni Noy Bintong. May balik na di akong trabaho. Tess, kailangan nga dili mahibawan ang akong number sa imong phone book. Ayaw ka ba ka? Memorize na ako ang bago ni mo number. Wa ka sa phone book. Kinahanglan nga kung makigsulti ko niya kanang naidaghang mga tao, Alan. Ayaw ka pala ka. Mayo na, Tess. Maligo na ko. Gikan ko nagpasingot. Amping. I love you. I love you. Bye. Bye. Yan na sa police headquarters, Tess. Ilugar palihog, Beck. I-ready ang kamera, ha? Wa pa ta mahibaon sa mga incidentals diya sa sud. Aron makakuha dayon ka. Good morning. Good morning. Good morning. Naa ang hepe? Nana sa offices? Thank you. Ana, babe. Salamat sa mong pagsuroy din sa office floor. Ikaw pa kaya akong kalimutan, Leo? Tawag kong karong lunchtime floor. Okay, magawa ko. Sige, tulad ko. Bye. Di ko rin siya nakawato niyang udo, eh. Unya ka lang udo, Come in, please. Good morning, Chief. Hi, Tess. May kinakakita ta. Na ako'y tuyo ni mo, importante kaayo. Ha? Hutod na kahuman sa imong tuyo ni Chief Leo. Okay? Oh, okay. Sige, Flor. Thank you, Tess. Leo, ari lang ko magawa ti Tess na gawas. Go, please. Sige, Tess. Okay. So, dito do, oh. Hindi ka na mag-uspuntahan. Makasamo ka ang imong camera. Sorry. Sorry, ma'am. Please sit down, Tess. Thank you, sir. Sa dili pa ang imong mga pangutanan na ako rin mangutanan nimo, okay? Okay ra, sir. Sige, una akong interview. May bakasyon ka kuno. Diin ka man bakasyon. Nagkuyo ko na mo si Alan. Diin mo bakasyon si Alan, sir. Nagkinahanglan si Alan ako. Og sorry kaayo nga, dili na ko ikasulti kon hain si Alan. Why? For security reasons. Hipi sa pulis ang imong giinan nga for Balaan security og reasons. tawhanong katungod na ni Alan, sir. Wa ka ba dahil nasabtan? Wa ko'y nakita-insulto kung buhaton ka na sa katao nga sama ni Alan. Nga nasabot niyang mas magmalinawon siya kung dili magpahibaw kung hain siya. Bisan ngadto pa sa kapulisan. Migamit lang siya sa tawhanon niyang katungod, sir. I hope kahatagan nato siya katungod kay demokrasya kining atong nasod. Pero kami mo ay gikuhaan niya katungod sa mong trabaho. Wa, sir. Sorry, pero nasayop ka, ana. Tuhoy ko. Pero bisan kung dili pa ka mangutanan nako, ako mismo ang musulti nimo nga gitugyan na ni Alan ang mga pangitabo diha ninyong mga pulis. I hope wa ka malimot sa atong press con nga namong si Alan nga magpalayo siya. Ug ang kaso, iyan ang gitugyan ninyong mga pulis. Nalimot na di ko. Misulti siya na. So, salamat si mapagganites. Karon, o sa iyong pagkatana? Sa gihapon, naglaomi si Alan nga masulbat ra ang tanan. Gikan sa pagkamatay ni Noy Amado, pag-ambush ni Alan, ug sa pagkabungkag sa bahay ni Alan. Related
case ba sa nahitabo sa pamilya ni Alan ang kamatayon ni Jovito Santos? Plainly isolated case, Tess. Kauban ka ni sa army si Noy Bitong ni Noy Emel nga uyuan ni Alan, sir. Wa pa'y gipiling tao ang mga kriminal. Kung kinsay ganahan nilang Totoo ka patyon, ba nga ilag yung vigilante patyon. ang nagpatay ni Noy Bitong? May nabutang sa paskin nga vigilante Unsan ang kasi nagpatay sa ni Bitong. vigilante? Hinimo-himo nga vigilante? Or may vigilante ba ya nga ang kontra gustong pamatyon mao ang mga daotan? Then, daotan si Bitong kay gipatay man sa vigilante. Gikondemnisyon ang vigilante case. Why man sa ang pagkatao ni Noy Bitong nga matawag siyang dautan nga pagkatao? In fact, amo kining gisusi ang iyang mga records. Limpyo siya, sir. In fact, daghan na siya og naangkon nga mga medals, isip buhi siyang bayani kaniadto sa pagpanerbisyo sa army. Mauro kini ako ikasulti, Tess. Sa pagkakaroon, gipaninguha namo nga mahibaw-an kinsa ang nagpatay ni Bitong. Well, ang gusto lang untang mahibaw-an sa publiko nga related case ba ang nahitabo ni Noy Bitong sa nahitabo sa Kaya mga nagkadugay og nagkadugay, naghanap ang kasulbaran sa kamatayon ni Amado. Og nagtuo mong tanan nga ang nahitabo sab ni Alan naghanap sab nga dili gid mahatagan og hustisya. Trabaho na kana sa kapulisan, Tess. Kung dili lang kamo magsigig samok-samok, kamong taga-media di mo magsig samok-samok, smooth unta kayo ang kasulbaran sa bisan unsang krimen aning atong syudad. Please give us enough space aron ma-execute namo ang among trabaho nga ninyong magbubuhis. Maura ka natis. Papahayaw na mi sa inyong pagsamok-samok. Ipahibaw na mo ninyo ang kasulbaran ni Nintanan. Mao ka na mong ipasali ka ninyo. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, Tis. Oh, kadit eh. Yes, sir. Pahibaw niya ko kung kano sa inyong kasal ni Alan. Bisan bakikaw kayo, pero gusto kong usa sa inyong ninong Tess. Aha. Ingna si Alan, pasuruya siya din eh. Ingna siya nga wa siya angay kadlukan kay ni amin. Labaw sa tanan, ni ako nga umaabot ninyong ninong sa kasal. Kung musugot lang mo, ako mo'y mapasalig nga luwas kayo si Alan. Kung dili siya magkasuroy din eh, ako mo'y muadto niya, Tess. Makikita ko niya, Tess. Asa ko man mahimong ikita siya, Tess. May pahiyom ka man, Tess. Murag wa na'y kasal nga mahitabo na mo ni Alan, sir. Again, sir, sorry. Di na ko ikasulti ko nain si Alan. Sorry, sir. Well, gusto ka. Inyo ka ng katungod. Girespeto na ko ang inyong katungod. Good luck. Thank you, sir. Okay. Thank you. Bye, sir. Bye. Lisod pagkakaroon, aron mahibaw na ito kung hain si Alan magtago, sir. Nahibaw ko. Ibiyan na si Tis deha si mga opisina. Anong nahibaw man ka? Ay nakapangutan na anong nahibaw ko. O gala. Oh, nahibaw de ka? Ikawas na siya. Magsulti pag sila si Flor. Okay, bye. Bye. Asa ka magtago si Alan. Diligid mo tugan si Tess. Kahigog o babayhana. Sorry, Flor, ha? Gilaay kag paabot? No. O, makulayan, Tess. Daghan mo sa kong gikasulti ganina. Naibausap ko. Ilado mo sa tanang mga pulis. Unsay akong ikaalagad, Flor? O, mo-invite unta ko nimo. Dadala sa bang imong cameraman. Na fast food sa atbang, o?
Sorry gid kaayo, Flor. Maikog mong gud mi sa kumpanya. Purely trabaho ra gyud ang among mga lakaw. Gikan din may atuon pa mi sa City Hall. Kung makitaan ko sa mga kaubanan ako nga musodi ha, unya dili para sa among trabaho, mamimuhan mi ana. Sorry gyud. Mahimo man akong off na mi. 8 p.m. nga akong off. Sa alas 8 na lang masulti. Pahuwaton pa ko nimo? Una lang ko sa patrol, Tess. Igo naman tingali itong mihangyo ko. Di mangon ko arte, Tess. Franka hinoon. Franka ko. Butag yun ay gugmasa. Ni aman unta ko, pero ikaw yun ang gipili ni Alan. Flor. Nainamdum ka pa sa inyo gibuhat na akong Alan? Ha? Igo rami pasabot si Alan. Dili na ko batasan nga mo ilog og laki. Okay. Ikaw ang gipili ni Alan. So, imo na siya. Salamat, Flor. Ang pingi si Alan. Di na ko magsabok-sabok ninyo, Tess. Thank you. Bye. Sige. Uy. Pisa mo saon. Tikim na ko magda. Bisa rin saon sakit agad ko. Mga matay raman bita mong duha. Mga matay ramo. Mga matay ramo, Alan. Mga matay ramo, Teresa. Hapit na! Tingali, busy ka Teresa karon sa trabaho. Dili ko na sa samukon. Alan, magsugod na na. O, Jamil. Natural kuyawan ko kanina. Siles ko ito yung magkasulti. Nakasabot man ko nga lain siyang tuno siyang sinultihan. Mao nga mihatag kong lugar aron magkasulti kimong maayo. Doon na lang ta sa City Hall, Bet. Okay. Asa magka-parking ha? Napuno mong parkingan sa mga sakinan. Tuyok lang ta sa layo. Basin tuwa dito'y bakante. Patay! Panuway mo ni Autuha eh. Bigani ni... Luwas na! Ang tao ni Roger. Luwas na! Luwas! Tess? Bibit! Tess? Okay. May gawa si Roger, Tess? Abusan na ba ninyo? May iba bang mangutan na? Magputaan na pa mo! Ayan! Tanawa ko nung maayo kung hain napita ang imugi drive ang sakyanan. Sir, kato nga na sa doong amisod sa among sakyanan sa parking space. Tanawa ko nung maayo palihog lang. Dili kay mo dayon kag ingon nga abusado mi. Ay, pagtingog ka dyan. Sinsya ka na, Tess. Actually, wag yun kabantay nga kung kuyog nga nakasoda di ay mo. Nasalip na manggod mo gamay, mao nga wa makabantay nga kung ang nag-drive sa akong sakyanan. Stoy, pangayag pasaylo ni Tess. Oh, ikaw! Pangayag pasaylo ni Tess. Wala kinahanglan na, Jer. Gamay ra kay nihitabo ang gamitan natong mga dili angay puong nga inga nato sa tao nga wa magkasa. No. Kinahal mangayag kag pasaylo adyon.
Para na kong bisubra ka. Payo na pasaylo. Pasaylo ako. Magpagipag ako sa mayor. Sunod na yun, Ben! Okay. I-parking lang na kong tarong sakyanan, Tess. Palihon ko atas sa iyong sakyanan, boss. Mahalo na ba na? Sanghiran na niya, Dayaon na ba ni Amo? Ay, sorry kay Busing ha. Nagkadatan mo kung ginihagot. Naglagot ko nagtanaw sa driver na test kanya ang sigaan ko sa iyang mga mata. Mamuukapugog ba? Dali na tingaling mahuman ang tuyo nila din sa City Hall. Patik tabang og bantay ha. Ang dito malipat ng manggawas nila sa City Hall. Busing. Kung manudan na dito, Busing. Kung manudan na dito pa, di ba man may nga suod king as mayor sa bisi na yun? Patyon maganin ang duha na mo ni Papa Sixto. Taon naman. Ano pa man sila manggawas sa City Hall? Manggawas sa man ba mga taga-media, Busing? Mauna akong kikahibungan. Anong nga pa man sila maggawas, Teresa? Musod ko sa City Hall, Busing. Yaw. Susihan lang kuno ilang sakyanan sa giparkingan. Lantawa ko na, Aljon. Oo, Busing. Saman. Uy, wala naman ang ilang news patrol. Usa? Wala diha. Nagkabiya na. Wala takabantay na. Kung ang nasab ni Teresa ang gibati kong kapungot ng dunia. Gali nasab! Mayroon sabihin nga gisugo ko nimo nga kuhaon ako hilom ning atong patrol. Maayo gid kayo nga naghuwat ka sa luyo kay sigurado magyud nga nagbantay sila. Nakita man akong sakyanan ni Roger nga nagparking. May laing gistan bayan adto. Ikaw yun nga makita nilang mugawas kagikan sa tubangan sa City Hall. Naikog ko ni Beth. Basin maapil ka unya sa kasuko ni Roger. Kapila na gud kami tabang og tako nako. Aw, kung subak ko, mungutaan na yung sila nako. Kapil lang may pag-ingon nga, walang sila kabantay nga, miyagi pagay ko sa ilang dool. Nga naman, hadlo ka? Nahadlo kong maapil ka unya, Beth. Ay, kabala ka. Kamaom ko mga tarungan. Ikisa may mong gitawag. Kanag-village man si Alan. Sukat pa ni ganiya sa pagkahuman sa interview sa mayor. Gitawagan ko na yun siya pero dili ko siya makontak. Nagsabot man ka mo nga si Alan Ray makontak ni mo. Di manggod kalikayan. Aputon kong kabalaka. Abi ni mo, Beth? Wa nagit ko buhagi og kulba. Doon ako ipangutanan ni mo, Beth. Okay, usam na. Ganiha ba sa pag-atubangay na mo ni Flor? Unsay imo nakita niya? Gituyo biyan ako nga magpalayo ko ninyo aron matanaw na ko kung unsay expression sa naong ni Flor. Kung ambot lang ka kung nasayop ako o mas maayo ko nasayop lang ko. Pero kung gusto ko ingnon ta ka nga di lang kay si Roger ay imong bantayan, Tess. Basta Flor bantayanan sa bang iyang mga lihok. Bisag nag-shade siya, pero maila kayo ngay magitago siyang kapungot ni mo. Bantayanan sa si Flor. Maglisod mo kong to aning nahitabo ninyo eh. Libaw biya ko unsa mo kasuod. Pero tungod lagi aning gugma-gugma, daghan kayo may tabo sa? Kani ato makadungugan ni kog ingon-ingon ini hitabuang. Moingon lang ko nganong magpadaman sa gibati. Pero dili gid ay kaangay mangandak. Pero kuwang ko sa pagtuo nga tungod kay napakya si Flor ug ako mo ay midaog. Pero sa akong tanaw ni Flor,
Param niya, mga duwaan ra niya ang mga lalaki. Kaingon lagi ta nga anad siya ng buhata o sayon ra kaayo para niya ka ng buhata nga duwa-duwaan lang yung mga lalaki. Pero kung ibati na gina siya gugma, mao na. Si Alan mo yung gigugma. Sunod na to sakyan na noy. Tandako sa hawan kung mulusot siya o. Kinsa man na. Oh, bibig. Sila yung Teresa, Busing. Walang damang nasundan na to sila. Mubalik na tingali na sila silang studio. Uy, matod mo pagagani ha. Ipunaan na sa Teresa ang gibati ni mong kapungot. Karon pang tanon ka. Unsa man gusto mo mahitabo karon, Busing? Sulti dayon kuno si gusto mo mahitabo karon. Duha ra pilian, Busing. Tumpulo na ko ang luyo silang sikinan aron mo tuyok-tuyok kini. O baka ha, kanita na ko kumarte. Kung silang paghunong, kung usahon lang nako sa nga tagito na kosterisa. Unya, patyons bibit. Ibalik sa hinay nga dagan ng patrol. Okay, pahinayan good. Oh, may signal sila, Tess. Nagkakita ko. Paunahan sila, Ben. Naguna na sila. May right signal sila. Ilugar ang patrol palihog, Ben. Wala problema. Idaw na imong windshield palihog. Oh, nanaog si Roger. Okay. Hi, Tess. Sure. Naglikay ka na ko. Oy! Dili, ikay akong gipakigsultihan, bit. Sorry. Hiwati ka, Tess, nga mahuman ang imong tuyos sa tihol. Huwag ko mahibaw may tuyo ka na ako, Jer. Di pahibaw ba ko nimo nga may tuyo ka na ako? Di pahibaw ba ko nimo nga huwaton ko nimo kay may tuyo ka na ako? Wa! Oh. Dili man tingali daotan nga bisan wa ako magpahibaw nimo nga huwaton ta ka. Kay tuyo man lang unta to nako nga imbitahon ka unta nako usa ka paniudto. Imposible ka ayo. Unsa ba imposible? Di pa tingka odong oras sa Jer. Sa parehas na mong apirmi nag-apa sa oras sa mong trabaho. Mao ba? Okay. Sorry yun kayo. Nga nulit kayang kamay ko na nako, Jer. Sorry, nga mao katayo akong nasulti, Tess. Pero hinaot pa unta nga nasayop ko nga naglikay ka nako. Pinaagi ko niya sa imong pisan respitar lang nasugot ka sa ako unyang pagdapit mo. Huwag ko maglikay ni mo, Jer. Naato lang nga, ni ami sa oras sa trabaho. Pasarigi lang ko, Tess. Kaya na ko mutuo, gawa ko ni mo likay. Kung dawato ni mo, ang ako unyang pagdapit ni mo. Kung magtumong lang, gawa ko'y trabaho, Jer. Ano man kang... No, mauro na. Nya, sorry yun kayo. Nalangan mo mo. Okay, Roger. Nagdali sa kidney, Jer. Tanabe. Bye. Okay. So, sugot ka. Dawatin mo yung imbitasyon. Tis, sa'yo mong ginauna? Lahi na gid kaayo kay sa kani adto, Ben. Ang sa'yo lahi? Kani adto, sawa pa may magkasabot si Alan. Suod gid kaayo mi si Roger. Suod mi si Flor. Suod ming upat si Roger, si Flor, si Alan ug ako. Pero karon, ambot. Mura magmortal na mong kaaway ni Alan sila si Flor ug Roger.
Nalipay ko nga nasag-o dayon nimo mga schedules sa mo mga practice. Ang sunod kinahanglan nga imo sang saguhon ang mga pamaagi sa tanan mong practice sanan. Pagkamutan ko, Jimil. Kinahanglan imo yung saguhon, Alan. Mangandam kagyudaan. Dili na to mahibawan ug matag-an nga kanunay ba kitang magkakuyog. Dili na to mahibawan nga mag-unabaw niya ko nimo. Jimil. Sige, balik-balik ug basa ka ng tamdanan nga kung gihatag nimo. Huwag kong kagusto sa mo karong gisulti. Kinahanglang naa kanunay ang pagpanganda, Maalan. Kinahanglang naa kanunay ang panagana daan. Dili dautan ang managana ug mangandam kanunay. Jumil. Sige. Bye, Leo. Usahay matiun ko ang pagalinasay. Dili ko mahimutan nga maghuna-huna ni Flor. Nga naman si Flor? Gabi na lang, pero kauban gyapon ni Leo. Bisan ingon ako ni Roger. Pero anak na ko si Flor. Kung naya pa si Flor, kanya mabatian ka itong imo karong panulti. Ingnon ka lang gihapong Flor, nagka-OA baya ni Sixto. Parihas baya ta. Usahay baya, mausap na akong bation. Igsuon ko si Flor. Kung buto na kunaon ipasagdan na lang nato siya nga magpasapasa siya nga tulipisan kinsang laki. Animal kayo niyo eh. Pero bisan tumatyon pa na ito mataglaki nga mipahimos ni Flor. Pero sila yung bahin gihapon mo ingon sa si Flor nga sila mo'y iyang ipahimuslan. Sila maoy iyang gigamit o maoy atong gigamit nga ma-untouchable kitang mga silis. Ay, mga langit. Himon lang kining kalingawan ni Flor. Oh, Aljon! Busing! Nana sila, miabot na! Kisay miabot! Maghimo kog laing negosyo pa, Sixto. O, sama negosyo ha? Tulis. Maghimo kog grupo sa mga bantugang tulisan. Mo ako pahibawa nga nagplano ba na kayo ni Roger? Nga nagplano ka ba ini Roger? Nga nagplano ka ba ini Roger? Negosyo gihapon kini pa, Sixto. Nakalitan ko ani Roger. Nakalitan ba? Nana, miabot na sila. Niyan sila. Sama gusto ka mga tuwag. Gusto ko sa books lagi ka ila-ila. Lokay ta na. Dali. Taga-diin kini mga tawa na ha? Tagang Mindanao, taga-Osamis. Sa hitabuan ka na ilano man kini mga tawa na Roger. Hello man anak na to be. Pabalik ka sa lingkod o dyan. Balik na maglingkod. Lingkod pa. Ang amahan sa organisasyon, si Sir Sixto Celis. Ug ang pango sa organisasyon, ang anak ni Sir Sixto, mo si Roger Celis. Kumusta mo? Barog ko na magbalik palihog. Kung sa imong tanaw nila, Pasisto?
Kung mauni sila, kung mauni sila imong nahon-nahonaan sa plano mong pagkongrupo sa atong organisasyon, fit kayo sila, Roger. Agayan kayo sila sa gilplanuhan mong grupo. Maila kayo mga praktisado ka mga tawana. Wa ko nakita ng misoila nga tiyan. Tagkog mga bukton. Tagkog mga abaka. Balik mong lingkod. Di mo sila makita. Di mo sila makita, Aljo. Ganun nagkaila mo ano nila. Ganun nagkaila mo ano nila. Ano nila. Subdi si Pasixto, Aljon. Military ko sa una, Sir Sixto. Na dishonorable discharge ko kay ubay-ubay sa kong kabuang sa diha pa ko sa military. Kauban ako kana military sa sila sa una. Prihas men tulo. Dishonorable discharge sa unsay ground nga dishonorable discharge mo? Ay, sa kursago lang busing. Tanang klase sa abuso. Suka na to, jobless na mi. Nganong wa mo mga flag to? Ay, manawat na mo busing. Misuway mi grupo, tulis on tato. Nagkaiko mi karang-karang dito sa Manila. Pero kausar ra kayo dili maayong pagkadisiplina ng grupo. Tali ra kayo natunugan sa mga otoridad. Mga nagkabungkag-bungkag mi, pero magpunta kay gihapon maanin nila. Hangtod nga naabot ko sa kamot ticket. Okay. Dili ko gusto glangan. Kung desidido mo, ingnon tamo nga dili mausik ang inyong abilidad. Ligon mi nga mao'y inyong masandigan. Ipasalig na mo ninyo nga protektado mo. Mientras wa pa mo'y mga project, dili mo angay mabalaka sa inyong kaugalingon kay dili mo namo pagutman ingon man ang mga mahal sa inyong mga kinabuhi. Tinibuok og dinagkong pag-amping og pagmatngon akong gikinahanglan diha ninyo og labaw sa tanan bisan gani kami sa Papa Sixto kung gikinahanglan nga wagtango na ang dili sa among kinabuhi tungod sa dihado ng sitwasyon dan andam kaming mopatay og magpakamatay. Mausab kini inyong buhaton na pagkinahanglan sa tanang higayon mas bililhon ang kinabuhi sa atong organisasyon. Ingon man ang atong mga kinabuhi. Apan sa ako nang gikaingon kung moabot naman gani ang panahon nga mahimutang na sa wa nay daganan ang tanan dan mopatay ta ug magpakamatay ta. Naakitay mga abogado nga mudlaban nato. Kana kung mabutang ta sa wa nay siguro, kana kung wa nay mahimo ang mga tao nga mo'y gilauman nato nga mulaban nato nga naa sa kapulisan, mga ligong politiko o sa mga ligong haligi sa gobyerno. So, ingon in taon ani kahuyang ang gisandigan ninyong organisasyon. Sa ako nang gikaingon, dili ko gusto blangan. O sa may katarungan nga nangayon man nako ang tao nga akong nagustuhan ug naayunan. Busak karon gidayon. Kinahanglang masukod na nako kung unsa mo kadesidido nga mo pasakop sa akong organisasyon. Dili na kinahanglan mangutana pa ko kung unsa kadako ug kaligon ang inyong gugma sa organisasyon. Ako ray labing seryoso sa tanang seryoso kay tao sa kalibutan. Gipakita ko ninyo kung unsa ko kaseryoso pinaagan ni akong buhaton. John! Oo, bossing! Ikakdaan ng duha karmas. Dawata, bossing! Ang usal, John. Dera ang usal, bossing. Roger. Usay ba imong buhaton? Simple ra kaayo ang akong buhaton, Pasixto. Pamusilon ako. Usa na may kapustanan ng mga tawhan nang ipatawag ni mo din eh. Ang rababatsin mo! Roger! Langit!
Aljon, Sina, busing. gipabilib kog maayo ni mga tawhanad. Nakita na ni mo, busing. Andam silang magpakamatay. Busaan daw mo sila mo patay sa ngang sa organisasyon. Wag yung ko makakita, bisag kamay na lang kayo nilang kibok. Nagbarong lang gihapon silang may tubang sa akong pagpusir nila. Usama di ay. Usama di ang gigamit ni mong pala, Roger. Pulos mga blangka. Sa? Why unod? Alright. Sa atong organisasyon, dili ta manulis og sinsiyo. Ang atong tulison tinibuok. Milyon-milyon mo atong tulison. 50-50 ang binahinay kung buot yung kwintahon. 70% sa organisasyon, limpyo nga 30% ang inyo ha. Ingnon tangpunga nga sa matag income sa nanlaing departamento nining atong organisasyon, may itampo alang sa matag seguridad sa matag departamento sa atong organisasyon. Sama sa mga kaso nga expected yun. Unya nga inyong masugatan kung magdanghag lang mo. Natay mga bayranan sa mga mayong laking abogado nga mo depensa ninyo anytime. Natay bayranan sa mga diranggo sa kapulisan nga mo tapiyon ninyo. Kinahanglan nga naa kitay itingal sa mga politiko ug mga haligi sa gobyerno nga nagtakuban nga tinuod kunong mi serbisyo apan maoy mo kuot unya sa inyong mga kaso. Unya, kami na'y bahala sa inyong SSS. Kami gapoy bahala sa inyong pag-ibig. Kami gapoy bahala sa inyong tenure of services. O kami mo'y bahala sa inyong pensyon kung makaabot mo sa inyong retirement. Labaw nang kami na'y bahala sa inyong life insurance o death insurance. O uban pa, yun. Pero, kung maligas yun ang inyong pagtikang, mutikang kang yun mo kung maghuna-huna mo kayong ikanta kining atong organisasyon. May pangutana? Alright. Dawat mo. Aljon. Busing. Kung sa imong pagtuo, hait na ni sila. Gusto pagin ako nga ibayad pagin ni mo mo sa mutang ilang kahait. Dili lang sab kay tulis ra ang ilang trabaho. Sa samang higayon, sundaw usab sila nga andam manalipod sa atong organisasyon. Okay, busing. Kami na'y bahala kung unsay inyong tulison karong pinakadlaw. Kami may muhanay sa mga plano. Kamu na'y bahala, sipatik tani nila. Okay, busing. Tana pa, Sixto. Oh, gusto kanya di bati, oy. Unsay sunod mong plano? Naagpabailaing dahon-dahon na ang laing grupo nga buhaton. Mahibaw ka ra nining pinakadlaw. Mabahuel ta pa 6 gabi na kayo. Miligon og samot ang pamilyang Celeste kani po, Roger. May ragyod na namatay siya, Mado. Kaya kung nagpapilin pa siyang buhi hangtod ng panahon na, labing siguro may nasingkot na siya kung unsa tang buwas sa iyang kinabuhi o sa iyang trabaho ay si pulis. Gusto ka, Roger. Murag ilaga siya, Mado. Karoon, baklag pasas na gabatay. Oh, mga langit. Alan. May buntag, Emil. May buntag dong. Nagtanaw ko kung usay kong buhaton karong lawa.
gitawagan sa Agustis. Sunod na ako diri sa underground na ako'y ipakita nimo. O, Joe Emil. Hello? Teresa? Alan? Nanawag ko ni mo gahapon, kadaghan, pero di ka makontak. Pero ayaw ka balaga kay nakasabot ko. Ikaw raman di ay manawag na ako. Nalipay kong nanawag ka. Kumusta ka na? Nagkabalakan ako. Maayo ko. Ikaw, kumusta na ka? Ayaw ka balaga. Maayos sab ko. Alan, kimihingaw ko ni mo. Pag-amping taon. Mag-ampi ko. Sige lang. Mabutan ang panahon. Lilinaw niya ingon na yung atong kahitang. Kimingaw sa ko ni mo. Amping. Mahal taga, Teresa. I love you, Alan. Bye. Bye. Dili na ko siya sultihan bahay ni Roger. Basig batiyon o kabalaka si Alan. Basin batiyon na sab siya kahadlok. Emil. Son Alan. Emil. Ang mga gamit namo ni Papa nimo, Amado. Migamit ka sa ani kaniadto. Nibong katingali nga nawa kini dito sa usa ka bahay nga nabungkag na. Nagkasabot kami si Papa mo. Natong buhi pa siya nga amo kining ibalhin dinhi. Migamit ka usab ani kaniadto aning mga dumbbells ug barbells ug anang mga punching bag ug ubang mga gamit sa pangamot. Naulong ka lang ani dihang milarga ka na og Manila. Alan, labaw kong nahibaw nga dili lalim kining pagbalik mong practice. Apan gikinahanglan kayo kinikan nimo, Alan. Gikinahanglan dyan kayo, Jimil. Gikinahanglan ko kini. Tungod kay maura kini bugtong paagi. Nagkatagan gusto siyang kamatayon sa kong amahan. Daghan ka pa kaayog agyan, Alan. Daghan pa kaayog. Apan gusto kong magdali. Kinahanglang masuwayan na nimo ang tanang rotasyon sa tanang klase sa practice. Kinahanglang makumpleto mo ang tanang rotasyon. Dili lang sa pagpalig-on sa mong kalawasan, ngadto na sa pangamot. Kinahanglang praktisan mo sab ang husto sa paggamit sa mga armas. Jimil. Tungod kay nagdali ko, Alan. Nagkausa nga itong opinyon o guna-una. Busa sa ako ng gikaingon kanimo. Huwag nahibaw nato kung kinsay maguna natong duwa. Huwag makapugong, Alan. Bisan si kinsa nato, dili makapugong sa posibleng mahitabo. Kung doon na magani maguna natong duwa, kinahanglang ako mao'y maguna. Gusto na ko nga ikaw ang mutiwas. O kinahanglang tiwason mo yun, Alan. Jimil. Mubalik kag sugod sa sinugdanan aron alsahon mo kining mga bugat nga mga gamit. Morning, Tess. Good morning, Beth. Gaan man kay kagnaw? Malipayon ka? Sige kaing ninawag si Alan ganiha. Mao di ay. Nawa ang akong kabalaka. Ay, lubong karon ninyo yung Vito.
Ninoy Bitong? Katong gipatay sa vigilante lagi. Alas 12 igawas ang patay niyang lawas aron misahan sa simbahan. Bituo gidi ay ka nga vigilante ang nagpatay ni Noy Bitong. Bituo ko nga may tinuod nga vigilante, Tess. Ug mituo sab ko nga may fake nga vigilante nga ila sa sindikato nga naglihok dinhi sa syudad. Pwede sab. Gusto gyud ang gibuhat ni Alan nga motago siya. Kanit-kanit kini mga hitabo. Giambusan si Alan. Anak gyapon gabion nang nabungkag ang ilang bahay. Maunay ligon akong basihanan nga ang nahitabo ni Noy Bitong related sa nahitabo ni Alan ug sa pagkabungkag sa ilang bahay kay si Noy Bitong suod man ni Noy Emil. Kay si Noy Emil ug si Noy Bitong kauban sa army kaniadto. Ug lakip si Noy Emil magbantay sa Gyotes. Morning, Busing. Kumusta ang bagong grupo, John? Nabuwag-buwag na sila, Busing. Aron dili magkatudahan. Tagurat-tagur na sila. Lain-lain lugi po yan. Doon na sila mga alawan sigun man magkonsumo og mga gamit sa bahay. Lain mo ron. Nagsunod mi nila ni Tess. Kung sa inyong gisakyan? Kani puti, Busing. Unya, sa lubog ni Bitong. Kato na sang laing kolor ang among gamiton. Okay. Bye, Busing. Uy, hala, layo na sila Tess puti. Pasin mo sila. Usa ka makaya ka man lang. Nganong mawaman? Labing siguro mo tambong sila sa lubong ni Bitong. Lain na sang program sa lifting. Hangtod nga magka-increase ang kibugaton sa mga planes nga ibong alsahon. Way kontra kining atong mga kanunon din ni Alan. Hinoon, dako kining ikatabang sa tong lawas. Nabinagyod nimo. Kahaunog maayo aning mga utan. Maniud to na ta. Gitawagan ko na si Teresa. Oh, Alan? Gioflasad ako nga ako cellphone tibok buntag. Naibaw kong maayo kinanawag ka. Nalimot kong sutin mo ganiha. Di ami karon sa ilang nibitong. Karon ay ang lubog. Ha? Ipagawas na siya karong alas 12 aron misahan dito sa simbahan. Kadiyot. Tiyo. Karon na yung lubong ni Bitong. Nakasa ni Emil, Alan. Jesus, Ginoong Hesus Kristo. Dawata in taon ang kalag sa kong higala. Alan. Magkiksulti ka ni Teresa, Tio Emil. Dili, Alan. Asa ka man, Tio? Sorry. Nawa ang akong gana. Tao na lang ya. Alan. Bibiyas, Tio Emil, ka na nantis. Sabto na to siya. Naagihapon siya sa kaguulog kay logo ni Bitong. Ambing, Alan. Ipagawasan si Bitong. I love you. I love you. Bye. Bye. Ayaw ni Bitong. Emil! Mamatay yun ang tao, Alan. Apan sa dilig pa ko mamatay. Ingon usab ana ang mahitabo sa nagpatay ni Bitong. Lungag-lungagan ko yun ang iyang dugan.
man ito, Emil. Ikan salot. Dili pa unta angay mamatay sinoy bitong. Oo, lagsik pagod. Ligon pa. Wa gyud kasing ang taong ipatay ni Noy Bitong. Kung sa kasuod lang nila ni Noy Emil, maong napagan si Noy Bitong. Huyang rakayo og katarungan ang mga kriminal. Ang mipatay og ang nagsugo sa mipatay kang Noy Bitong. Ano gon si Noy Bitong? Oh, mayang hapon, Sir Roger. Sabi na kong tuwa mo dito aron makita ginin yung ipahimutang na si Noy Bitong. Di akasabdi ay, Jer. Para na ko, bisan ka diyo na kung ikahimamat ang usa ka tao, pero dili na siya nako mahimong kalimtan. Mausab na si Noy Bitong. Doon ay usa kay gayon nga nagkuyog sila si Anhing Noy Amado. Di pa ila-ila si Noy Bitong namo ni Papa Sixto. Sukad adto wa na kumalimot ni Noy Bitong. Way kasing-kasing ang may patay ni Noy Bitong, Jer. Labi nang way kasing-kasing ang nagsugo sa pagpatay ni Noy Bitong. Maayo man kuno ng tao sa Noy Bitong. Murag nauso ng vigilante, no? Ingon pa nila ang pamatyon sa mga vigilante, maong nga dautan, mga notorious, mga malapason sa balaod. Sa dili pa sila mupatay ang usa ka daotang tao, ila una kunok ni sa taon o maayo sa dili papatyon. Kung sa man ay pasabot, may sikretong kalihukan sa Noy Bitong? Daotan sa diay ni siya? Sa ganito imong gisulti nako, Bet? May vigilante nga tinuod. Doon na sa vigilante nga fake. Dili tinuod. Oh. Buotan si Noy Bitong. Maayong tao si Noy Bitong. Bisan asa ta mangutana. Sa iyang tindahan, tanan mo ingon nga maayong tao si Noy Bitong. Misamot na sa ilang dapit. Buotan, maayong tao. Matinabangon si Noy Bitong. Manggiloyon si Noy Bitong. Patyunan ba gud og vigilante ang sama ni Noy Bitong? Oh, inoon ka mo may suhito kaayo anak kay tigbalit agud mo tes. May lakaw pa mo tes? Basin ka lugar ka na ni oras. Actually, di pa gyudugay nga nakadawat kog message, Jer. Ha? Mubiya na sa midinhi kay naidaghang trabaho unon. Okay. Sorry. It's okay. Wow ka na. Pirmi magig ka na kung gisabot. Di mo sagip mahitabo nga mapulan kong pailog ni Matis. Ayaw din ka na kung ngano. Salamat, Jer. Tanabet. Okay. Yes. Jer? Palihog niya kong sulting alan nga nabalakang niyang igso. Tingnan siya palihog. Andam kong mutabang niya. Bisan ako pag kinabuhi, andam ako may sakripisyo para lang niya. Sultihin siya na palihog. Pangyo akong igso, kung makigsulti unta ko niya, bahin si kaintang niya karon. Gusto ko mutabang niya alantes. Palihog, sultihin si Alan. Di na tingali mahitabo nga magkakita pa, Major. Ha? Gusto si Alan nga magpalayo na dinhi. Tingali, uwa na siya dinhi sa ato. Huwag gani siya mutugan ako kung asa siya. Mutago siya, Jer. Nahadlok siya nga may mahitabo niya. Kung mauna, usap man yung sabi kapasunan, nagsigi ka lang yan. Wa na ko'y laing higugmaon, Jer. Kung mao'y rason nga di na may magkakita kay magpalayo na siya dinhi, pero alang man sa iyang kaayuhan. Ako na siyang gisultihan nga ipabawon ako ang akong gugma niya. Sa ato pa, di na mahitabong mahigugma pa kuglain. Dili na gyud, Jer. Ato na mi. Luuyang Roger, oh. Kahilakon, oh. Tanabek.
yung kay namakak siya na ko. Namakak siya na ko. Unsa, busing? O yun, Nga busing. usaman giabot kag pagduda ni Teresa bahin ako. Kabugo rin niya kung nagduda siya ni busing. Kabibiyos trabaho, Giswerte sa sosyalan, buhit pa sa hantod karon. Hain yung kataon ng akong igso. Niya na, Jimil. Oh, Alan. Kung ayaw yung kalimot anang tanan. Hinumdumi pirmi ang akong gisulti ni mo mga pamahagi. Hangtod na sa armas nga mubuto. Isuod yung tanan sa mong una, Alan. Kung mawa nasab ko, dili ko magsapayan. Kay nahibaw ko. Mahitabo yun ang gusto mong mahitabo. Dili man ko makaambit aron makatabang sa imong mga buluhaton ugma. Apan nahibaw ko nga imo gyud kining ipadayon. Nganong gitutukan mo ako? Kaghapon ka pa. Isagwa magdaog reklamo ang imong mga buong. Pero masabot kayo na ako. Ngang imong gipasabot mo ang kamatayon, Jumel. Hangtod karon nagsigi kag gihapon og pasabot og kamatayon. Dili ko gusto, Jumel. Nga may usa natong duha ang mawa. Kitang duha ang bubuhat sa mong primaus. Kitang duha, Jumel. Mao kini timbani, Alan. Ikaw uban-uban gayud ang kamatayon ni bisan kinsang tao dinis kalibutan. Tanang panahon o higayon. Samtang buhi pa ang tao, kauban o ikakuyog-kuyog yun nato ang kamatayon. Bisan sa pagkatuog, ikaduog nato ang kamatayon. Busan dili ngilad og dautan kung maghiskot ang tao sa iyang kamatayon. Kay kitang tanan, mga matay man. Ayaw kalimot sa akong giingon nimo. Kinahanglan managgan ang daan. Kinahanglan mangandam daan. Palagana o pagpangandam kining ako. O dili pagtunglo. Jumil, musayo kog lakaw ugma. Asa ka man? Mangumpra ko sa itong konsumo o gubang mga gamit din Magtingob kong pangumpra. Ngit-ngit pa mo gikan ako din Igo-igo nga malas utso sa buntag ugma niya ko din sa ato. Nahibaw ko kung sa'y naakaroon sa mga una. Nalumpa ka na nga dili ka na mubati o kahadlok o kalisan. Huwag tanga ang kahadlok nga may dautang mahitabo ka na ako. Aman bisan ibutang na to nga mahitabo yung ka na. Hinumdumi pirmi ang dili patugay ni mong nabati gikan ako. Bisan asa kitang tao paingon. Gikauban-uban na nato ang kamatayon. Busa kinahanglang managana daan. Kinahanglang magandam daan. Pahuway na. Bisan wa ko din ugmas kadlaon. Pero kinahanglan nga mutultol ka sa imong buluhaton ug maalan. Katuog na. Lain ka na akong pamati.
Nindot kaayo ang sayong kabuntagon, Alan. May buntag saba. Una kang nagmata kay nako. Di ko tawag na kagkapilaan. Kaya may pagawas ni mo. Salamat kayo, Dong. Dalira ka diyot. Dili ni mo batasan nga ingnon ko ni mo, ani. Pastilan na ni pagkumagkuna. Gimingaw lang ko. Pirmi na ako ning buhaton ni mo nga kalitan takagakos sa mong luyo. Hinumdum pa bitaw ko. Gaksun ko ni mo sa kong layo. Layugon ta ka ingon ani. Unya, hapon-hapon dayon ako ang imong ingon ani. Hinumdum ka pa, di ra kutob ang layog-layogon ta ka. Pag-graduate ako sa school. Correct. Kaya giasay namin dito si Bitong dito sa Samar. In fact, mihangyo gyud ko sa among labaw. Nga human na lang sa imong graduation ko mularga sa Samar. Kapini mo, mabugnaw niya na. Ay, ikaw ragay nakakuha sa gusto na mong anhin papa nimo sa timpladas kape. Sa na bang oras, Bukuyo ko ni mo, Tio Emil. Tio Emil. Dili ko musugot ka mo kuyo kahalan. Lagi may tabo na ko. Doon na kay buluhaton din eh. Dili ko gusto nga mapaltahan ni mo. Bisag usa ka adlaw ang imong buluhaton din eh. Asa kang pinahan ng ngopra? Magbalhin-balhin ko, Alan. Aron dili ko masudan. Salig na ko. Kailahibaw ko kunaing dapita ang safety para na ko. Sige, hanto na ko. Amping kitang, Tio Emil. Ayaw kalimot sa nitabo ni Bitong. Salig na ako, Dong. Tio Emil. Ari na ko. Amping, Tio Emil! Agamping! Bisabot kalain na akong gibati eh. Sa manis silang oras na rawag. Sa manis silang oras na rawag. Hapit ng alas 12 gabi. Na problema sila mo kinahanglan mo adto yung Cavite. Dili makita itong problema. Pasis na pero importante sab. Sige, manawagin tayo ko nito. Okay. Tara sa airport, Patik. Dinalian ko din yung lakaw sa Cavite mo sa yung kinagadlaon ka man. Masasi. Kaayo ang oras. Wapay alas 8 sa buntag. Makabalik na ko sa nagadlaw ng checkpoint. Malangan ko gamay. Good morning. Good morning, sir. Sorry for the inconvenience, sir. Maaari mo bang manaog ka pala yun, sir? Ay, maayo ang inyong gibuhat, sir. Okay, manaog ko. Waga na po ang
Solve mo sakyan na, sir, ha? Palihog lang, sir. May kaso. Unsam na nasunahan? Uy! Checkpoint, busing! Checkpoint! Pero, didhi sa tong side. Speaker side, busing. Wa magkatay labot. Paspasi patik. Ay, ayaw. Ayaw kong langaya at yun. Nagdali ko. Ihuno na nasakiran. Ihuno na yun. Oh. Sa may nakita ni mo, John. Huwag ko pagtaho makiswerte taning imong didali ang larga, busing. Naras Milay na. Nasa atbang. Ha? Ipahuno sa checkpoint. Bingo! Oh, hello, Jer. Kasama ko? Okay ra. Paingon ako sa ato. Gikan may nagkuyog si Chief Leo. Nga lang nanawag ka man. Unsa man, natultulan na si Alan? Parte ni Alan nga nung nanawag dahin ko nimo. Doon takay ko sa airport kang larga ko Manila. May meeting akong tampungan sa Cavite pero dili ko may na yun. Unsa may labot ni Alan na ng paglarga mo sa Manila, Jer? Paingon ako sa airport. Lahos na ko na, Jer, oy. Ay balik-balik. Rukas Papa Sixto, ana na. Di kay larga sa Cavite, Flor. Dili ko may na yun kay gisurti ko. Nakita na mo si Mil. Wow! Tinood ka? Nagsunod na gani miniha. Wala lang ko may na yun sa airport. Anindot na, Jerda. Ayaw na ninyo buwagi si Emil, ha? Sigurado na nga matultulan na ninyo si Alan. Kung makuha na ninyo si Alan, ayaw siya ninyo dali-dali, pakorteha ko sa dili pa siya ninyo patyon. Okay? Okay, Flor. Okay. O niya, kinsa may akong pakikitaan dito, Jer? Kaila ra gihapon na to, Flor. Kung man nag-istorya karon, paibaon ko dayon siya nga ikaw mo'y ilang sugaton sa airport. Kinsa man lagi? Taga-antay karnaping, Jujo. Sama siya akong papel kung doon ako dito. Paminaw, Flor. Okay, Jer. Sige. Kumusta si Emil? Nagsunod gihapon miniha. Siguruan ninyo, ha? Mas ganahan kong samot kung naana si Alan sa inyong mga kamot, Jer. Sigurado na eh. Bye. Okay. Hello. Ako'y mula sa Manila, pa Sixto. Dili ba na yun si Roger? May problema? Nakita nila si Emil. Ila nagisundan si Emil. Mapauli-un ako diya sa ato mag-ilis dahil mo larga ko sa Manila. Okay. Bye. Pagkani, murag kakitaan ko na ako nung unsay tsura ni Alan. Sa dili pa siya patyo. Magmahay ka yun, Alan. Bakit bugas na akong paliton? Dugay pa na mo mahulot. Kaya duha rami si Alan. Dayon mga linatan na sa mga kumpaliton o kuban pag kinalanon sa bahay. Imposible nga masundan ko. E sa'yo pa kayo. Usa na lang katindahan ng akong palitan. Pinakinahanglan nga magbalhin-balhin ko aron madali ko. Nangumpra di ay
Oo, busing. Habi ninyo, Aljon, na pungot ba akong gabi niyang itawag ko sa taga Manila kay palargahon dahin ko. Pero huwag ko magdaho magkanto mo ay makahatag na to og tako kayong jackpot. Nako'y nauna. Oo, sa kana, busing. Dili na nato sundan si Mel. Nahibaw ko nga nagbantay sa mayo. Una niyang bantayan ng iyang luyo. O sa magdudagi siya. Mao nga, ingon ani atong buhaton na siya. Nakarga na ang tanan sa sakyanan, Dong. Oh, sir, doon. Salamat, Dong, ha. Niyaw, imo ni. Salamat, sir. Ay, ngit-ngit pa. Nahuman akong pangumpra. Pa ako magdahom na, doon naman day ko'y kauban ron din sa sakyanan. Biliban ako na mo, Emil. Huwag na yung kuba sa kamay. Sige, marga na. Kamay tuyo minimo. Pati, ikaw sa cellphone, Emil, ha? Ilagliyok, Emil, ha? Ilagliyok. Dulait na ba't yung tumulos kong armas o magulpakol. Diyan ang cellphone. Kupti lang, pati. Pero si Emil, may patubaga. Idulait siyang daugan. Siya patubaga. Pasisialan na ka na. Tubaga oras na, Emil. Ano tam narga? Tubaga, Emil. Hello. Hello, si Emil. Naglumat si Alan. Dali siya magkakontak ni mo. Nag-email si Alan ako. Ihatagan ko niya sa pagpo ni mong number. Hay, magkakaroon na eh. Ingna siya nga dili mabalaka. Diya pa ko'y atimanon. Kandiyo ta ka ini. Hay, malagi kang kapitan, doy. Bye. Dili si Alan ang nanawag. Musunod ko kung unsay gusto ninyong ipabuhat na ko do. Kaya alkansi ko aning pagkabutanga. Pero bantay yun mo kung makahigayon ko. Bisag gamay lang kayo. Mahuman kita ni. Kinsa may nagsugo ninyo? Si Roger o si Sixto? Kaligkawas pagkasimil niya itong iyang kahitang mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay niningatong sugilanong nga naguluhan Kagaw Nikay sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez Director Alcin Nabakita Spinner Nelson Tantano Recording Engineer Aguilo Cesar ug laing dalit kaninyo sa Soperan Production Center.